Nakaandam na og plano ang Pilipinas sa posibleng mahitabo kung musulod ang puwersa sa China didto sa Taiwan. Kini ang gisaysay ni Undersecretary ug Manila Economic and Cultural Office Chairperson Sylvester Bilio III sa Newsline Philippines kaganiha. Gitunol na ni Undersecretary Bilio kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang plano pinaagi kang Executive Secretary Lucas Bersamin. Sa pagkakaron, normal pa ang sitwasyon didto sa Taiwan. Apan tungod sa padayong tensyon, dili mo kumpiyansa ang Pilipinas kay dili matag na ang panahon. Yeah, we have about 175,000 more or less in Taiwan. We have already plan, contingency plan, which I have already submitted to the President through his Executive Secretary. We are hoping na wala namang masama. In fact, yung mga OFW natin doon, relax sila. We met with the Philippine National Police and they assured us that they will take care of our OFWs. In fact, according to them, they have so many thousands of shelters which where not only our OFWs but their own countrymen can go to in case of any. Okay ra kayo ang Taiwan. Peaceful raman dire. Gipamatud-an sa overseas Filipino worker nga si Jennifer Pagikan nga hangtod kaganiha sa among interview, okay pa gihapon ng ilang sitwasyon. Usa lang si Jennifer sa hapit 200,000 ka mga OFW nga anaa sa Taiwan ug normal na kaniya nga dunay mangagi nga mga tangke sa sundalo ug mga militar sa iyang lugar. 10 years na ko diri sa Taiwan. Sa 10 years na ko, dugar ako nakadungogan ng what if garahon daw sa China ang Taiwan. Pero ang tudron wala man, okay ra man. Makakita mo sa mga tanker, mga military, daghan kaayo. Pero igo ra man sila manglabay sad, wala man gyud ingon nga na tensyon nga maggera. Una na mibahad ang China nga iyang ipailalom sa iyang kontrol ang Taiwan bisan sa unsa man nga pamaagi. Og niadtong milabayng mga semana nagpalupad na ang China og eroplanong panggera sa kahanginan sa Taiwan og ang mga barkong panggubat na siplatan na usab sa kadagatan sa Taiwan. Nasilip na matud pa sa China ang defense zone sa Taiwan. Nagpadala na usab ang Estados Unidos og mga armas sa Taiwan. Si US President Joe Biden nagpasumbingay na nga andam ang Estados Unidos nga magpadala og US troops sa Taiwan kung pananglitan puwersadong mosulod ang China sa Taiwan. Doon na pasiunang abiso ang senior US officer og Air Mobility Command Chief General Mike Manihan nga posibleng magkagubot ang duha ka nasud. Una nang nagpahayag si Taiwan President Tsai Ing-wen nga iyang ang iyang nasud patok sa pagpanghilabot sa China. Dini sa Pilipinas, una na nagpahayag ang National Security Council nga dili manghilabot ang Pilipinas sa kagubot tali sa China ug Taiwan. Kini human gikastigo ni Chinese Ambassador to the Philippines ang Estados Unidos kay gipalapdan na sa US ang iyang military base dinhi sa Pilipinas ubos sa Enhanced Defense Cooperation Agreement kun EDCA. Sa mga pamilya nga dunay kabanay sa Taiwan, sa pagkakaron wala kunoy angay kabalakan ug dunay mensahe si MECO Undersecretary Sylvester Bilio III sa mga dunay kabanay ug mga minahal didto sa nasod Taiwan. Right now, mga lating mga kamag-anak o next of kin ng ating mga OFW, gusto ko malaman ninyo na right now, there is no cause for alarm. I've already submitted my assessment to the President Ferdinand Bongbong Marcos, and through his Executive Secretary, Secretary Bersamin, and we have also given them our contingency plan. Kahinumduman nga niadtong Hulyo 12, tuig 2016, nagdesisyon na ang Arbitral Tribunal nga ang West Philippine Sea gipanag-iyahan sa Pilipinas apan gibaliwala kini sa China. Ug hangtod karon, dili lang ang Taiwan ang nagpahibalo nga nakita na ang mga barko ug eroplanong panggubat sa China dinhi sa Pilipinas. Sa makadaghan higayon, kiniusab na matgunan sa West Philippine Sea. Gani, doon na mga istruktura ang China sa nahisgutang lugar. Apan, padayong buta ang nasod. Bisan pa man nga adunay na desisyon ang International Court ng West Philippine Sea ato og gipanag-iyahan sa nasod nga Pilipinas. Sa panglantaw sa international community, suod gahigala sa Pilipinas ang China tungod kay gibuhong sa China ang Pilipinas og mga proyekto pinaagi sa ilang mga loans.
ang Taiwan ang pinakaduol nga silingan sa Pilipinas. Apan critical ang posisyon sa Pilipinas kung pananglitan nga dunay kagubo tali sa Taiwan ug China. Tungod kay ania dinhi sa atong nasud ang pipila ka military bases sa Estados Unidos nga una nang nagpahibalo nga mulaban kini sa Taiwan. Simba ko og mahitabo, maangin ang Pilipinas tungod kay ang atong nasud ang pinakaduol nga silingan sa Taiwan og labaw sa tanan. Daghan kitag amigo, paryente o mga kaila nga dunay pamilya og paryente sa Taiwan nga mga nanarbaho. Og labaw sa tanan, maapektuhan usab ang ekonomiya sa nasod o sa pipila ka nasod sa tibuok kalibutan tungod kay usa ang Taiwan sa pinakadakong exporter sa mga electronics, communication and information technology products, petroleum refining, chemicals, mga tela, iron ug steel, mga makinarya, semento, food processing, mga sakyanan, consumer products ug pharmaceutical. Ug sa natad sa agrikultura, daghan kinig gisuplayan og bugas, mais, gulay, mga poultry products ug ubang klaseng karne o isda. Sa padayon nga tensyon nang hinaut ang tanan nga unta maundang na ang kagubot ug istoryahan na lang ang problema. Tungod kay mas masulbad ang problema sa panag-istoryahay ug masuta ang tinuod nga hinungdan sa matag bangi sa nalambigit nga mga nasud. Kung dunay gera nga mahitabo, mobanaw ang dugo. Ang mga inosente ang maipit ug daghan ug mawad-an og trabaho. Ug ang makaganansya niini maulang ang nasud nga naninda og mga armas. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!